para sa imuha nga kaugmaon. Mag-study ka, ang teacher wala magkulang, bisan og close ang eskwelahan. Ug sa mga module kamo gihatagan, dapat ansiran. Ang nanay mo karon nagniwang sa mga module pagkadaghan, unya ikaw wala gayoy pakialam. Mag-study ka, mag-study ka, mag-study ka, mag-study ka. Kanunay ka sa kompyuteran, ikaw agyo'y makatunan. Basin magmahay ka kung di makahuman sa pag-eskwela. Imong grado tan-awa, imong nanay pwedeng guula. Ayaw pakyasa ang ilang mga pangandoy, makatapos ka. Mag-study ka, mag-study ka, mag-study ka. Imong grado tan-awa, imong nanay pwedeng guula. Ayaw pakyasa ang ilang mga pangandoy, makatapos ka. Mag-study ka, mag-study ka, mag-study ka. Para di ka magmahay sa ulahi.